1, 2, 3, Kaya na, Paps. Grabe kusgana dyan yung papi, uy. 4. Ay, dahil ka naman dugay, pagkadalian. Kapoy na kayo. Naon ako, be. Ano kuya, ay. Tawa ng wanan-wanan, oy. Kapuyam, may push up, eh. Kung gikapoy ka, mas gikapoy may bukat kikaw. Sakit akong mga masil, oh. Ay na mo, sigrit ka mo. Kay kung naay mga yung tabang, dapat kondisyon ta. Bito, Paps. Sakto bito na. Pero dapat apil, mi. Ay naay, kung ako rin mag-training. Mag-training tanin yung upat. Kay kabalo mo, sukad ka nun. Kita na ang tagapagligtas sa mga naaapi. Mabuhay ang Power Rangers Diaper Force! Mabuhay! Try sa iya. Mga sa ta bago mag-training. Ano makagbuang umo ka ulo man training. Kadako na nang tiyan mo gigutom gihapon ka. O gani, slok. Di ka di bataan niya. Uy, kabusgan. Ana, mo ng mga bitokon, di mabusog. Singan ni mo koy, bagong takarod. Oo. Away na pod mga kauban na ta diri ah. Pero tay sa nako ingon sa inyo ha. Dapat way makabalo nga mga Power Ranger ta. Bito, Paps. Kamunduha yung pagsaba-saba. Mga tabian pa ba kayo mo? Di man ko, patakar, bang ka, ipamariya, man ko yung sumong mama nga tabian. Hala. Post ko ganyan sa Facebook yan. Ako si Power Ranger Green. Ay kamo ang nimo yama ka i-delete to. Naka-only me, ramang gusto. Ako rang gitistingan o ma-upload. Puro yun ka kabuang duanga ka. Nalasugdan na to itong training para taas na kagi. Bye, pa. Tara. Let's go! Ito. Kabuang yun yung mga buangan ninyo. Anong gisipa man ko ninyo? Kailangan, isipa man ka sa tubangan. Iskot yun yung mga buangan yun. Kabuang yun yung sakit mga kulikulat. Sige na, proceed ka sa itong next training. Ninja! Niya? Ninja sa kuha! Na, dire? Ninja! Ay, linya, Ninja sa likod. Dire, koy, likod koy. Ay, sa day. Kailangan na itong kahoy. Asang masikwan, bayar mo ko dali. Wala na. Napapugod diri kuya. Kanina kay doon. Kana, mungara na koy. Matikwan, taga-imig, kahoy! Uy! Uy, nana. Ay, ay. Kahoy. Tagsa. Asa kuha ni? Pili lang, pili. Kini ako. Kana yung mga. Kuha ni. Oh, matikwan, takoy. Dali. Ate Buona buwan. ni si Maya. Ayaw. Kani, puspos ako ni Simo, basigalan ka. Ina. Sunda ko ninyo ha. Sige. Maigo ko hab. Ah. Balik tigas. Ay, ate mo kita lang budal sa kuha. Yasis ka, Jo. Palpak yung kayo mo ba? Kami ang puspusan isa-isa. Uy, Sakit kay kulikod. ay, napod nga training na itong buwaton. Nilaban ninyo ng kahoy. Nilaban. Napay na ni. Abay, Adlok ka ng kauyaw. ang sunod training na to. Jogging para gusto na itong speed ba? Murot ang Siga Plus. Kita mo na na plus. Kita. Oh, anak. Ay, Jogging ta. kabalong ko, anak ko yan, anak-anak, oh. Oh, mauna na. Pero, ay sa. Murag, wala man tayo mga sapatos. Ay, Silas na ko. wala ka na akong matikwan. Oh, kaya lapod ni. Kana. Sige. Kay lubat ka niya kuha. Matikwan, taga-imig, mga sapatos. Oy, nakuha ka si Jose Green. Sa niya kuha ya. Isa man yung sapatos nila mga pang construction man eh. Ito man na. Tay makabunol man na mga tamak. Matay, mabundog ka tong kumagkuha na ba? Pag-jogging ka ni. Pwede na na oy. Kabuang makadagan na kana. Basta usabon na to nag-budget. Mahimo na nun ng butas. Okay na si kuya ay. Bukay lang kuha kay. Basta matamakan yung til. Mabunol dyan na. Ay, kisa man hindi. Katikoy na yun. Koy na. William, ayaw tapat ko. Tamakan ko. Ayaw ba? Tara na. Ilaw. Ngamit ka. Power Ranger. Diaper Force. Diaper Force. Ay, bangon lang ka. Power Ranger. Diaper Force. Power Ranger. Diaper Force. Ay, isa-isa, nadamatan kami naman.
sila ng kameramanan nga damhag man kayo. Tanaw po. Power Ranger! Ay, tasabi. Kapoy naman kayo, ay. Kapoy nagi kayo no. Dukayo mo man nag-jogging na to ay. Ang wala mo kabantay. Natulo na taka oras sa jogging. Gutom na ko. Wala ba rin no? Uton nagi kayo. Asong taman to? Kalo na to, ani. Naon lang ta. Ay, kurto ta. Gaan natin mo kuya. Aman si kuya. Naguna-una. Wala sa tanan. Power Ranger! Ati, asa naman itong mga buwang? Nananguli na to ba?